Inyawat mo na sa atong ang katiligban karon. Kung mag-isip taon pornografiya, dili na sana para sa uban, i-consider na nila as arts o sining. O pinadasig pa ganin nila ang mga tao na butanaw niya na. Pero sa atong panahon karon, katawahan ka kung isimple ka o sininaan, di ba? O kung sa'yo gusto sa kadaghanan, kanang isig-isig na mga pantalon, kanang kayo na shorts, umugong kayo, o kanang sinina na makita na ang privado mga parte sa lawas. Kumuha po ka sa mall, di ba, makita na ito na ikaw na rin maulaw na magtanaw sa uban. So, normal na para sa ilahan karon. Yun na ang kahintang karon, di ba? Nakita na ito ang katumanan sa tagla. O gani, dagan karon ang mga institusyon na mutabang sa mga magbiyayon aron magpalang puso ng ilang kaminyoon. Pero kumusta? Dagan yapon ang nagbulag. Kung karon dagan po ng mga kaunselor bahin sa maayong pamatasan. Pero kumusta? Dagan yapon ang dili maayong pamatasan. Oo, laro nagpamatuod din mga igsoon na nagkinabuhi na ganda dining katapusan mga adlaw. Karon, umala to maiskutan kining lima lang kabagin sa ilahanan sa mga pangitabo sa katapusan mga adlaw ng diskutan ni Jesus. Ang pangutana, ikaw ba kumbinsido ngayon na hapit kang matapos kining kalibutan na? Kumusta bagita? Dati bagita na hapit kang matapos kining kalibutan na? Pero kung ba kung sa epekto niya na sa atong kinabuhi o sa alam na nato, angay batang mahadlok ay doon ang matapos kining kalibutan na o mas matagrabe pa ang matalisod na talisdanan sa mga tao na matarong. Pero ang tinuod na igsoon, sa piling pagbuhabot ang Armageddon, sumala sa Biblia, huwag isa sa gitawag ka dakong kasakitan na wala pasukat mahitabo. Dakong kasakitan na wala pasukat mahitabo. Huwag ka maibalo kung sa kagrabe, kung sa kalisod ng panamunan. Pero kung sa kabutang maigsoon, makasiguro ka. Sa kabutang na makasiguro ka, diligid ka, masagda ni Jehovah. Asa ito na mabasa? Ito na mabasa ini sa Isaias 41, versikulo 10. Isaias 41, versikulo 10. Yung din ayaw kahadlok, kaya ako nagauban kanimo. Ayaw kabalaka, kaya ako imong Diyos. Ako magpalikon kanimo. Oo, ako magtabang kanimo. Ako mag-aawit ngayon kanimo sa akong tuwag kamot sa pagkamataro. So, say gidasig ka na ito, angay batang mahadlok, o angay batang mabalaka, ang tubag, dili. Sige nga ni Jehovah sa teksto, ako magpalikon kanimo, ako magatabang kanimo. So, gihawilang taniya sa iyang tuwag kamot. Yun ang tinod na igsoon, wala ang tuwag kamot ni Jehovah, wala rin kalainan. Kay gamanan kayo sa Jehovah. Pero man gigamit pa din ang tuwag kamot, sumala sa teksto. Kaysa tawhan ng paglantaw, ang tuwag kamot, ang mas kusgan siya kaysa sa wala. Hindi ba? So, nagipakita niya lang. Pero ipasundan din sa teksto, na himuhon ni Jehovah ang kutob sa iyang mahimo aron panaligdan ta. Abangan ta sa bisan sa pagsulay o kasakitan nga atong matubang ini katapusan man. Ang pagkamaayong pasalig, dili ba? Iyon kayo nga atong pamalandungon. Kanunay, samtang nagkadoon na ang katapusan ni ining mga ining sistemahan. Atong basahon ang Isaias, Kapitulo 43, versikulo 2. Iyon din atong pamalandungon din samtang paabot na sa katapusan mga ilaw. Isaias, Kapitulo 43, versikulo 2. Kung matabok ka sa katubigan, ako maguban kanimo. O kung matabok ka sa kasubaan, dili ka malapawan niini. Kung mulatas ka sa kalayo, dili ka masunod. Pumapasok sa siga niini. Sige ko din sige pasunda sa teksto. Oo, dili tingali nila krusok kuwaon ni kung ba ang mga problema karon o pagaligdan ta. Siguro niya din dili ta mausa. Kung mutabok daw ta sa
kasubaan unsay gipasalig ni paniguro ni Jehova nga dili ta malakawan, dili ta malubos. Ngunit paniguro ni Jehova. Kung punta-punta, kung muratas ta sa samang kalayo ng problema, paniguro ni Jehova na dili ta mapasok o dili ta masulong. Kung magkanito nga pasalig, dili ta. O, ito kung tingali ni Jehova nga matos ta, mato bang tao mga problema karon, pero paniguro ni Jehova na dili ta mausan. Usa, ang kinahanglan na itong ibuon, tungkos tang usalig ang Jehova. O ngayon tayong paparanduno na dili ba? Samtang hapit nang matapos kining sistema. Minahon sa may atong mahimo, aron nga mas mapalikod pa ang atong pagtuo karon. O mapalikod pa ang atong relasyon kami Jehova. Binabasahon na ito ang ikaduhang Pedro, Kapitulo 3, sayang versikulo 11-12. Ikaduhang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 11-12. Hindi samlet kining tanang butang unawon man nining paagihan, matiktik, ilini, tagda kununsay angay ninyong buhaton, may labot sa balaang panggawin, ug mga buhat na nagpakitag deposyon sa Diyos, samtang nagpaabot ug nagunahunang kanunay sa presensya sa adlaw ni Jehova. So sa daw ang atong buhaton, maigsoon, samtang nagpaabot na sa presensya sa adlaw ni Jehova, ilini, tagdo na to, kununsay angay na tong buhaton, may labot sa balaang panggawin. Nagpasabot na, nasusiho na to, ang atong relasyon kami Jehova. Pwede na itong pangutaran na itong kagalingon. Ipakita ka sa akong paagi sa akong pagkinabuhi o sa akong mga desisyon na tinuod yun nga upo na lang ang nahibiling hindi katapusan mga adlaw. Makita ba na sa atong paagi sa pagkinabuhi o sa mga desisyon na atong ihimo karon. Panalitan, mga mas mapagpapag-ayos sa pagtrabaho, ang mga makamawin sa gasto, o makatigong unang kwarta, ay pasigwapon ang lain pang pandemic, makabalik na, kung na tayo jundong. O paha, kining makapalit tao, kining dagang sakyanan, o nitong kayang mga balay, mapupunay na sa itong una-una. Nabiya sa itong una-una, karon ang malikabot pag-ayo, balibot ang libong nasod. Ngayon, kung mapupunay na sa itong una-una, awan na magpakita ang kumpensido yun ka, hapit na matapos kini sistemahan. Kung doon na kayo ang katapusan ni sistemahan, para sa atoan, ipapagtagpo din nato, tabangan ang atong kagalingon, tabangan ang atong pamilya, tabangan nato ang uban. Kung tabangan ito atong kagalingon, nasa posisyon na ta, natabangan ang atong pamilya. So kung mabalik mo na ito ang atong relasyon sa atong pamilya, nanapit ka sa posisyon karon, natabangan ang uban. Tabangan ito ang uban, kung sa atong mahimong, aron na maluwas sila sa nagsigabong na katapusan o na bilog. So di ba mo na'y amay na itong focus, kung nagunaw na nga, doon na tayo, natapos may kalibutan na. Kung kumusta ang mga minahal na bisita, mga interesado na nag-ampun karon. Pero gidasig mo, na samtang itukot pa ni Jehova, manayon mo sa inyong pagtuon sa Biblia. Manayon mo sa pagkuha o kay talo bahit kang Jehova o kang Isos, kung ipadapat ka na sa inyong pagkinabuhi. Kumusta kung ikaw usa ka dili aktibo na pagpamantala? Kung ang musulot ng mga kulong mo ipara mo. Pinabot ni Jehova na ang iyang dili aktibo mga karnero, mubalik sa iyang may umahaw ka mo. Pagkarindog paminaw din iba. Gusto yun ni Jehova na ang iyang dili aktibo na mga karnero, mubalik sa iyang may umahaw ka mo. Kung kanyan ito sa kadili aktibo, ikaw nagalagan na lang ni Jehova, kanyan pangalangkong na ang iyong sa Unang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 25. Unang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 25. Hindi ay kamo sama mga karnero na nasaad. Apan karon, habang namalik sa magbarantay, upit at
kapahiman sa inyong kinabuhi. Diba, pag kanindot po binawag ng igsoon na kung ikaw sa nanasahan ka neto, kung ibalik kang Jehova, sama kang ibalik sa magbalantay. Kasama kang karnero ang ibalik sa magbalantay. Kung gani, daghan ang hinungdan kung nga ang usa na imong pili aktibo sa pangalagan. At galing tungkol sa nalisod sa kinabuhi, naman doon sa usaping suod, lugar tungkol sa materialismo, o uban pa. Pero ang pangutana, ang paniyong pamalandungan, diyan mibiyak ka kang Jehova, o diyan mibiyak ka kang Jehova, mas malipayon ba ka? Mas malipayon ba bakit nakakaliнаw o hindi kasiguruhan sa iyong kinabuhi? Binahuman, ang bakit tingaling ang luswag sila, na imong malipayon. Pero naiba na bata na kanang makalipay, temporaryo lamang. Naroon makaimunta nga, temporaryo lamang ang kalipay na ilang ibati. Ang asawa na ito ang katapusan teksto. Salmo 5, sayang versikulo 11. Salmo 5, versikulo 11. Hindi, apan ang talang nadamong kanimo, magsadya. Sila kanunay magbugyaw sa kalipay. Imong babagan katong gusto mo daog kanila, ug katong naigugma sa imong ngalan, magsadya. So, kinsa daw itong magsadya, sumala sa teksto? Kinsa daw itong magbugyaw sa kalipay? At ito lamang, binamok kang Jehova. At ito lamang, nanalagan kang Jehova. Sa tinanong ang isbuta din binuhay na kalipay, magsubikan kung magikan sa pangalagan ng Jehova. Ang tinuod na igsoon, tuyo na nga pagpulong, biling aron nga adlokon mo sa mabot na katapusan. Kinasig ginoon ta na maningkamang pag-ayo na paralumon ang ato nga suod na lasyon ng Jehova samtang nagkanuhol ang katapusan. Kanik, kinasig kita nga bulihok uyon sa kapatid ni Jehova samtang may panahon pa. E gani, kung atong balikan ang kasaysayan sa Bible, daghan ang namatay o daghan ang nalaglag. Ngano? Tungkol kay wala sila, wala nila, ipaniwala nila ang pasidaan ni Jehova. Sama itong panahon sa Lolo, sa panahon ni Noe, pagkalaglag sa Sodoma Gomora, pagkalaglag sa Jerusalem, natong 70. Ipaniwala nila ang pasidaan ni Jehova na tunay mabot na kalaglagan. Mga ginatagan sila ni Jehova kay gayunan na mag-inusol lumubalik ng Jehova. Magdaghan kanila ang paniwala. Tulagan na, anagan ang nalaglag. Sigurado ko, kung sigurado ka mo, na dili na ito na gusto na itapos sa ito ang pamilya o sa itong kagaling mong kilita. Usa, kinawat mga igsoon ang ibisita. Kinawat pabalandungo na ito, kung ipadapat na ito kanunay ang pasidahan ni Jehova. Kung mga pahinunto, mag-ingatag na ito, pinagis na pinamanang maalam ng muli-muli. Kinumpuman na ito may igsoon, mga bisita. Doon na lang kayo ang panahon na nahibilin mo. Doon na kayo ang katapusan. Apit ng babot ang dakong adlaw na Jehova. Ganit kasi magunaw lang ta, na basin ang pag-abot training, mas doon pa ay sa ito, yun ang una. Ayun.